Gitumbo kanutadong karnaper sa dakbayan sa Kalkar ang nadakpan sa kapulisan. Usa ka higayon sa pagpangarnap nini og motor ang nahulikam. Ano yung report ni Femari Dumamo? Sa kuha nga video sa CCTV sa usa ka establishmento, makita kining lalaki nga naglingkod sa motor. Pipila ka minuto makita na nga gilabtan nini ang atubangang bahin sa motor. Hangtod nga napaandar na niya kini dayon sibat sa lugar. Nasuta nga among lalaki dili iya ang motorsiklo ug gikawat di ay kini. Nailhan sa Carcar City Police ang lalaki nga si Israel Alcover, 22 anyos, kinsagila nila nga notadong kawatan sa syudad. Sa gihimo nga follow-up operation, nadakpan si Alcover. Na trending CCTV footage sa pagpangawat og motor diin atong na-identify kining tawhana nga mo'y suspitsado. Nailhan nato ni tungod kay bag-o lang kini na release sa tuwa dire sa kasong pagpangawat gyapon. Nasikop ang suspitsado niadtong Miyerkules ug gipasakaan dayon og kasong kalapasan sa RA 10883 o New Anti-Carnapping Act of 2016. Gingon nga minor de edad pa siya nalambigit na sa mga kaso sa pagpangawat. Nagsugod di siya og pagpanglungkab niadto pang 12 anyos pa ni siya. Niangkon man siya nga nakabarkada siya og mga grupo nga pagpangawat. Hantod nga nilevel up sila pagpangawat og motor kay pinakadali ra nila kawaton pinaagi sa usa ka instrumento nga diin maabli nila ang yabihanan. Awhag karon sa Carcar City Police sa mga nabiktima sa pagpangawat ug sa carnapping sa pagdangop sa ilang buhatan ug pag-ila sa dinakpan aron mapasaka ang dugang kaso. Uban ni Clans Gabotin, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.